Panginoon. Umawit ng kagalakan at tugtugin ng gitara at ang kaaya-ayang lira. Ipanin niyo ang trumpeta. Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Atong iampo ang kahiusa sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod. Ang atong mga leaders magkahiusa unta kanunay ug ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi hatagan unta sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom among kalauman ug kusog, kun wala ikaw, wala kami mahimo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong mga sugo ug pagpahimuot kanimo sa among mga buhat ug tinguha. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Gilauman ko nga magpailob kamo kanako bisag buang-buang ako. Pailob in town kamo. Nangabugho ako alang kaninyo sama gayud sa Dios kay sama man kamo sa puti nga dalaga nga akong gisaarang ipakasal sa usa lamang kalalaki nga mao si Kristo. Nahadlok ako nga masalaag ang inyong hunahuna ug biyaan ninyo ang bug-os ug lunsay nga paghigugma kang Kristo sa samang paagi nga si Eva gipasalaag sa lansis sa bitin. Kay gikalipay man ninyo ang pagdawat kang bisan kinsa nga moanha kaninyo nga magwalig laing Hesus nga dili mao'y giwali namo ug gidawat ninyo ang usa ka espiritu o usa ka ebanghelyo nga lahi kaayo sa espiritu ug sa ebanghelyo nga inyong nadawat gikan kanamo. Nagtuo ako nga dili ako ubos bisag jutay sa inyong pinalabing mga apostoles. Tingali dili ako hanas mosulti apan dili gayud kulang sa kahibalo. Gipatin-aw namo kini kaninyo sa tanang panahon ug sa tanang kahimtang. Wala akong magpasubo, wala akong magpasuhol kaninyo sa akong pagwali sa maayong balita sa Dios, kundili nagpaubos ako aron ipataas ko kamo. Nasayop ba ako ni Ana? Samtang nag-alagad ako kaninyo, gisuhulan ako sa ubang simbahan. Samarang gikawatan ko sila aron pagtabang kaninyo. Bisan sa akong kawadon, wala akong mangayo kaninyo gihinabang, samtang uban ako kaninyo, kay ang mga kaigsuonan nga nanganha gikan sa Macedonia, nagdala sa tanan nga akong gikinahanglan.
Sama kaniadto ug sa umaabot, dili gayud ako magsamok kaninyo. Nagsaad ako sa ngalan sa kamatuoran ni Kristo, nga ania kanako nga walay makapugong sa akong pagpangandak didto sa tibuok Gresya. Nganong gisulti ko man kini, tungod ba kay wala ako mahigugma kaninyo? Nasayod ang Dios nga gimahal ko gayud kamo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo mahinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo mahinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Pasalamatan ko ang Ginoo sa tibuok kong kasing-kasing. Diha sa pundok sa mga matarong, dagko ang mga buhat sa Ginoo. Matahom diha sa tanan nilang kaanindot. Ang Ginoo mahinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Halangdon ug mahimayaon ang iyang buhat. Ang iyang katarong nagalungtad sa kahangturan. Nabantugan siya tungod sa iyang katingalahang mga buhat. Mahigugmaon ug maluluyon ang Ginoo. Ang Ginoo mahinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Ang mga buhat sa iyang mga kamot matinud-anon ug matarong. Dili kaduha-duhaan ang tanan niyang mga sugo. Kasaligan hangtod sa kahangturan. Gibuhat diha sa kamatuoran o kaangayan. Ang Ginoo mahinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Awit ang taong Ginoong Jesus, awit sa gugmang pagdaig. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, sa inyong pag-ampo ayaw daghana ang inyong mga pulong, ingon sa gibuhat sa mga pagano, nga naghuna-huna nga dunggon sila tungod sa taas nilang pag-ampo. Ayaw panig-ingon kanila, kay ang inyong amahan nga nahibalo ng daan
sa inyong gikinahanglan bisan gani sa dili pa kamo mangayo kaniya. Ingna niini pag-ampo. Amahan namo nga naa sa langit, simbahon unta ang ngalan mo, maghari kaunta kanamo, og tumanon ang imong pagbuot dinhi sa yuta ingon nga gituman kini didto sa langit. Ihatag kanamo ang kalanon nga among gikinahanglan karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala ingon nga gipasaylo namo ang nakasala kanamo. Ayaw kami itugyan sa malisod nga pagsulay, luwas sa hinuon kami sa dautan. Kay kon pasayloon ninyo ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga atua sa langit. Apan kung dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga atua sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Matud pa sa atong salmo, ang Ginoo mahinumdom sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Og ang kasabutan sa Ginoo usa na ni ana nahimutang aning pag-ampo nga iyang gitudlo nga ang kalan-o nato sa matag adlaw ihatag gid niya karong adlaw nga iya sa tang pasayloon sa atong mga sala way limit basta magsige sa tagpasaylo sa nakasala nato nya iya tang ilikay sa mga dautan bisan sa mga pagsulay. Pero ang iya lang sang ihangyo nato nga ato sad nga batunan ang ato sang kasabutan niya. Ug ang atong kasabutan nga siya gyud ang Ginoo gyud moy atong amahan. Nya matuman gyud ang iyang pagbuot. Nya siya gyud mao ang atong hari, dili ta maghari-hari. Ingna kono nang imong tupad nga kinsay hari sa imo rong kinabuhi. Kinsa roy imong gituman, ang imong gusto o ang gustos Ginoo. Sa atong unang pagbasa, gihisgutan diri nga niingon si San Pablo ba nga pailob kamo kanako. Kay mura kog buang-buang nga masilos ko ninyo. Di ko gusto nga maadto mo sa yawa. Kay mura mo akong mga anak nga dalaga nga akong giandam para ipapangasawa sa usalang kalalaki nga mao si Kristo. Pasabot ni San Pablo, matag-usa nato nga nagsunod sa Ginoo magtinabangay ta nga mahimo tang putli at tubangan ni Kristo. Nya unsaon man na kanig yung pagpasaylos mga sala. Muna sa atong pagsigig ampo, labi na santos nga rosaryo nga magbalik-balik taglitok anang amahan namo, hinumduman nato nga dili gyud nato palabyon ang 24 hours nga dili ta makapasaylos mga sala. Kay mausad na ang makapaputli nato. Kay saad manas Ginoo, iya maginang tumanon nga kung atong pasayloon ang nakasa nato, matud pa niya diri sa Ebanghelyo, kung pasayloon ninyo ang nakasala ninyo, kamo sad pasayloon. Nya kung di sad ninyo sila pasayloon, adili sad mo mapasaylo. Kanindot untano ang atong mga leaders, labi nang naa sa atong gobyerno, magpasayloay. Kining mga team Marcos, team Duterte, team oposisyon ba na sila, ilang lini, magpasaylo ay, dili magpadayon og away. Ang mga nangapil midterm elections og ang midaog, magpasaylo ay. Kadtong inyong gihatagan, nya wa mo butar ninyo, la pasaylo alang sad.
Kamo sang kasigig butar, nya gisaarang hatagan, o nya wa ra bagyod idayog hatag, pasayloon lang sad. Nana. Kay total, inig ka human na gyud sa tanan, ang moatubang nato, dili man kining atong mga kauban dinis kalibutan, kundili ang Ginoo mismo. Ug siya mo'y mutan-aw, muusisa nato, kung angayan bata dito sa gingharian sa langit, o dili ba? Muna, dili concern nato ang kalibutan. Ang atong concern, maogyod ang langit. Kay tuwa dito ang tinuod nga gingharian, tuwa dito ang tinuod nga kalipay nga way katapusan. Muna dinis ato sa kalibutan, ampo kita nga dili ta ibutang sa lisod nga pagsulay, dili itugot sa Ginoo nga mahulog unta ta niining mga pagsulay nga dautan. Pagampo sa katawhan. Si Jesus nag-ingon kanato nga siya kanunay muhatag sa tanan nga atong gikinahanglan sa iyang ngalan. Busa malaumon kitang moingon, Amahan, dungga ang among pagampo. Amahan, dungga ang among pagampo. Nga ang simbahan lukop sa kalibutan, kanunay mopadayag sa halawom nga pagsalig sa pag-abot sa Diosnong gingharian sa gugma, sa hostisya ug sa kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pagampo. Nga taliwala sa mga kalisdanan sa kinabuhi, dili unta kita mohunong sa pagampo, ni magpadala sa mga pagtintal, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pagampo. Nga aduna unta kitay igong pan sa pagtubag sa atong matag-adlaw nga mga panginahanglan ug bulawanong kasing-kasing sa pagpasaylo sa atong mga kaaway, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pagampo. Nga ang mga masakiton ug sila nga nagatiman kanila makahimamat sa Dios diya sa ilang matag-adlaw nga mga pagsakripisyo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pagampo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pagampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pagampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pagampo. Nga ang mga nangamatay, makasinati na sa langit nung kalipay, inigakita nila sa Ginoo, didto sa iyang tunhayng puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among pagampo. Makagagahom og maluluyon nga Amahan, ikaw ang naghatag kanamo sa among mga panginahanglan. Busa dawata kining among pagampo nga gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa Diyos, ako karon nagpakatagos sa pakikatubang dala ako kahuyan mo.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santo na simbahan. O Ginoong Dios, niining pan ug bino gihatagan mo kami og kalanon alang sa lawas ug sa kalag. Ang santos nga misa magbag-o unta sa among kusog ug maghatag kanamo og kaayo sa kalag ug lawas. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay, makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhonong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanli sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristong among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan.
Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Ubad kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang kahulugan himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Jesus, oh Jesus, come and fill your lands. Oh, come and sing the song with gladness as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia timaan sa kahiusa, makapadangat unta dinhi sa imong simbahan sa matuod nga kahiusa o kalinaw. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon, ining maong misa mao ang Diyos nun nga panalipod. Panalipdan ta sa atong amahan. Ang ato lang buhaton, magsige lang kita og sunod sa iyang kabubuton og labaw sa tanan, magpasayloay kita sa usag-usa. So padayon mo mga igsoon og suporta sa atong YouTube channel kaning Padriciano Ubod. View, like, share og subscribe every day aron mas daghan patag matagaan og paambit sa atong mga homily o sa atong mga misa o makahatag sa tag gamayng income sa atong parokya para sa atong charitable expenses. Nya makalikay sa tas mga scammers kay ni aman din hinato ipakita ang atong official information. Ang ato sang official Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Parish, Liloan. Nya kamong gusto pang mutabang sa pagtukod natog padayog tukod og mga balay, available ang atong CTU nga slots na tag 100 pesos. Padayon lang magpadala dinhi sa atong mga slots aning CTU Ang Ginoo manaa kaninyo Manaa usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon
mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan. Sa